Vlog diba? Hindi na vlog diba? Di ko lagi! Vlog da? Hindi na vlog? Di ko lagi? Hindi na ba? Di ko lagi? Hindi na ka mapil-vlog? Di. Sugo na karon? Oh. Sure ka? Chon. Hindi na vlog diba? Sige na ba? Vlog da? Vlog da? Hindi na akong vlog. Buot ka. Gamar ko vlog ako ah. Ang sulong na rin ka? Oo kay mutunga niya ta. Ano ba? Wala ko niya. Ano ako para. Hinahan ako kabahin. Hindi na ba? Di ko lagi. Ano sulong ka? Pwede Ikaw. naman. Di ko lagi. Ikaw ba? Tara. Isang taong ka. Ma ko gapant na ko. Uy! Pa! Ma ko gapant. Uy! Ba? God have mercy upon us. Sinadyo ko Isa mapel? pa. Isa pa kay. Ito ba nang isang taong ka? Yan ang mapel vlog? Wala. Ko lagi. Hindi ko na pinang vlog. Ano na. Ma ka daw ko vlog. Hindi na ako na siya mag-vlog guys. Ano yung vlog? Ano vlog ito? Kaya ba? Ang isang taong ka guys. Terus dia lebih keren dah. Dia je vlog. Vlog dah. Vlog dah. Uy! Yan na sa mukha! Vlog eh? Hindi ko lagi yung vlog. Yan lah. Hindi na ako siya mag-vlog guys oh. Isang taon. Vlog diba? Teka ang vlog. Vlog dito. Ako mahala ka. Isang taon na guys eh. Nang luod ba na guys?